Pati na pud sa kung giunsa nato pag-atiman nga atong panglawas. Maong dapat ihinsog ta pirmi pinaagi sa pagkaon o masustansyadong pagkaon o kanunayong pag-ehersisyo. Ginom pud kog MX3, low sodium, cholesterol ug fat-free. Ang MX3 modelo pud nako aron makabaton og mahinsog nga panglawas. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. May, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal naming nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, niyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon. Ang atong mga kasamang radio man sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sige hapon, maong gihapon sa gawa si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, si Kion Ilumbaring, o sige hapon atong pasiunang patimbaya no sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang, mga radyoman. Maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, no? Kanatong tanan, o asa man mo, no? Sa internet, diri pa sa kahanginan, o bisan asa mo nga naka-monitor karon niining atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Maayong adlaw sa Ginoo, again, o Happy Mother's Day! Umayong adlaw sa atong mga inahan. Ang itong pizza karon no pizza anuebe. Pizza anuebe sa bulan sa Mayo, kituig 2021. Okay, ako manuntang ipadayon tong sa miaging Domingo, pero sanglit adlaw man sa mga inahan karon. Happy Mother's Day man. Ato sang baliklan taon ang atong inahan sa atong pagtuo. Nga walay lain si Mama Mary. Kay sa daghanang mga pundo karon sa tinuhuan, kining atong simbahang Katoliko ramang yun ang kusganon kayo o nanguna yun sa pag-ingon nga si Santa Maria atong inahan. Di ba? Sa inyong nakita, sa inyong nahibawan, sa ubang mga pundo karon nag-ilabas sila nga si Santa Maria ilang inahan, gatawag-tawag ba silag Mama o Mother Mary? No, ako'y nakita na. Tungod na kay kung ang ato kong barahan sa pagtuo kanang litra por litra o unsaray makita des Biblia litra por litra, maura gyoy paminawon, maura gyoy tuhuan o maura gyoy awaton. Unya kay sa Biblia, wa man gud tay mabasa litra por litra.
nga si Santa Maria gitawag og mama o gitawag og inahan sa mga Kristiyanos. O bisan pagbasahon ng New Testament, wa gyud bisag usa ka apostol o usa ka Kristiyano nga gatawag-tawag og mama o mother ni Mama Mary. Di modo kay dili man mabasa litra por litra nga tawgon gyud og mama o mother si Mama Mary, mao nang matud pa nila dili na gyud nato usuhon. Nya kita mga Katoliko mao man ay atong pagbansay gyud ang pagtawag og mama ni Mary. So unsa may atong wisdom? Unsa may atong kaalam ngano nga ingon ana? No? Okay. Now, una nga punto kanagong kung dili mabasa sulod sa Biblia, di natuhuan, maayong timan-an nga kung maunay insakto, mangutana ko ta, pananglit ikaw karon gatawag ka og mama o sa imong inahan diha. O, pananglit ang ngalan sa imong inahan si Trapulana. O, Trapulana. Karon, siguro, magtawag yun ka sa imong inahan og mama o nay Trapulana. O kinsa man nga diha o diretso lang tawgon nimo mama na ma. O. So kung kanang pagtuo nga kung dili mabasa sulod sa Biblia litra por litra di natuhuan, mangutana kuno ko. Asa man mabasa nga kanang imong inahan diha kanang gahimugso nimo. Asa man mabasa nga tawgon nimo na og inahan, tawgon nimo og mama. Litra por litra. O asa may mabasa diha nga Mama Trapulana o tawgon nimo og mama si Trapulana. Naabay mabasa na sa Biblia? Ngayon na, wala. Di ba? Pero bisag wala na sa Biblia, dili naman po na ingon nga gidili. Kaya wa man po na gidili sa Biblia. Di ba? So kung sakto nang basta dili mabasa, sayop na o di natuhuan, so dili lang kay ang mga Katoliko mo'y nasipyat, nasayop. Kay bisan dili mga Katoliko, gatawag-tawag mapug nanay o mama sa ilang mga mama nga dili mabasa sulod sa Biblia, espesipikamente nga tawgon jud nila og inahan. Di ba? Pananglit ang ngalan sa imong mama Juana. Ay kung ing natawgon lang ni mong Juana imong mama, no? Tawgon yun ni mong nay, ma. So kung insakto tong basta dili mabasa sa Biblia, dili na awaton, dili na sundon, so ikaw po naapil po ka sa violation nga gihimos Katoliko. Nga nagtawag-tawag ni Mama Mary og mama, bisan dili mabasa sa Biblia litra por litra nga tawagon siya mama. Kay kamo, mga Protestant, mga dili Katoliko, gatawag-tawag mo pug mama o nanay sa inyong mga tagsa-tagsa kainahan nga di po mabasa sa Biblia ang gisugo mo ana. Di ba? Pananglit ang ngalan sa imong inahan, Veronica. Ay kung ing natawgon lang ni mong Veronica, tawgon yun ni mong mama o nay. Ang pangutana, mabasa mo na sa Biblia nga si Veronica tawgon ni mong mama o nanay? Wala. Pero, muingon siguro mo nga, okay na, kay klaro man yun nga inahan. So dili day na insakto ng basta dili mabasa, di na lang yun tuhuan. Kay daghan man pud mong gipamuhat, nga bisan dili mabasa, pero inyong gibuhat. Di ba? So di lang kay, kung nasayop man mo yung Katoliko, hasta po mo nasayop, kay naaman po mo gibuhat, nagtawag-tawag man po mo mama o nanay sa inyong mga nanay nga dili po mabasa sa Biblia. Tingali mo, ingon mo nga, si nanay ninyo nga Mary, dili manggod na, wa manggod mo gihimugso ana. No? Si Jesus ramangani ito iyang anak. Yang ano mo tawag mo nanay ni Mary. Dili gihapon na angay barugan nga ingon ana nga kumo wala gihimugso, wa ka gihimugso anang babayhana na dili na ka pwede mo tawag niyag nanay. Di ba? Kay gani no ang description nga father o nanay
Oh, pwede man nato na itawag yun sa bisan dili yun tatay nato biologically o nanay, no? Kay namay ka nang gitawag og pananglit sa usa ka organisasyon ang presidente o labaw tawgon og tatay o kanang gobernador o kanang presidente. Oh, sama nang mayong tag-amahan sa lungsod, amahan sa syudad. But pasabot ang leader, pwede tawgon gihapon nag-inahan o father. O kung babae o inahan o atong inahan. Na ay grupo sa ka-organisasyon nga ang ilang leader babae. So muna silbing leader o inahan sa maong grupo. Not necessarily nga gihimugso gyud ang ilang pagkatao sa maong babae. Di ba? Oh. Pero dirita sa ligong kayong kaalam sa simbahang Katoliko nganong mutawag ta og nanay ni Mama Mary. Siguro naglibog jud ko nganong wala ni mabasahi. O kung nabasahan ni nga bersikulo sa Biblia, wa lang yun masabti pag-ayo. Huwag unsa gipasabot sa Ginoo ba? Oh, kadtong nagbitay si Kristo sa krus. Tunga pa siya mamatay. Nga sa ubos, sa krus na ang iyang inahan, o napatoy laing babae dito. Dayon, nakita po niya ang iyang tinunan nga si San Juan. Oh. Iyang giingnan ang iyang tinunan nga si San Juan, anak, ania ang imong inahan. Ang giingnan niya si Juan, anak, ania ang imong inahan. Kisa may ang giingnan nato, kisa may ang gipasabot ato, o may laing gipasabot ni Kristo ato, ang iya man pong inahan. Nga iya lang gitawag og babae, niya itong higayon na o sa ubang bersikulo po nga gisabot po na sa uban nga si Kristo gali magtawag og nanay sa iyang mama. Dili po na inanaon pagsabot, no? Kay kadtong pagtawag ni Kristo og woman o babae sa iyang inahan sa kustombre sa mga Hudiyo, wala na siya maot nga kanang meaning. Kay sa tradisyon sa mga Hudiyo, kanang pagtawag og babae, usa na kadakong pagtahod ngadto sa usa ka babae. O sa ato pong nakatunan sa atong pagtuo nga doon naman go'y gitagna diya sa Biblia sa Genesis 3:15, katubang nahulog atong unang ginikanan Adan ug Eva. Nahulog o nakasala o nahulog sa sala katong unang inahan nato si Eva. Gipahibalo dayon sa Dios nga naay laing inahan nga lahi adtong inahan nga nahulog o natintal sa yawa. Kinsa man tong natintal nga inahan sa yawa, natintal siya si Eva. Unya kanang Genesis chapter 3 verse 15, naaday gipahibalo ang Ginoo gitawag gali nagpruto evangelium, no, unang maayong balita. Kanong unang maayong balita na kay giingon man diha nga naay laing babae o woman nga makig-away, complete jud. Magig-away sa yawa sa to pa dili magpatintal sa yawa. Kinsa man ang babayhana diha nga ang iyang kaliwat maupod. Now, mga theologian, mga Catholic exegetes, labi na sa mga Katoliko, klaro kaayo nga punting anak ni Mary. Ang gipasabot anak nga woman si Mama Mary, inahan sa atong Ginoo. Sumo po na ngano nga gitawag og woman ni Jesus Christ ang iyang mama. Instead nga diretso unyag unay, no? Gituyo nas Ginoo para makahibaluta nga ang iyang mama mao kanang woman, ang iyang inahan mao kanang inahan o woman nga gihisgutan sa pruto ebanghelyo mga bersikulo sa Genesis 3:15. So kanang Genesis 3:15 kung ato nang masabtan labi na karon, klaro kaayo na. Nga kanang woman nga gipasabot nga makigbugno o makig-away gyud sa yawa, no? Kanang away nga gipasabot diha espiritual, dili nang bugno nga
maggamit tayo og mga pusil o mga sundang o espada dili, no? Espiritual nga gubat atong gipasabot. Nga si Santa Maria dili gyud magpatintal sa gahom sa yawa. Di ba? Oh, so muna si Mama Mary, no? Muna hinungdan ngano nga instead nga nay o ma ang itawag ni Kristo sa iyang nanay, iyang gitawag og woman para makasabuta, makahibaluta nga si Mary ang woman nga gitagna diya sa Genesis 3:15. Unya, mga igsoon, ayuha ko no ninyo og pamalandong. Sa dihang niingon ang atong Ginoo nga nagbitay sa krus, iyang giingnan si Juan, no? Anak, ania ang imong inahan. Timan nga si Mama Mary, ang inahan sa atong Ginoo, dili gyud niya anak si Juan sa unod. Di ba? Oh, pero ngano man nga giingnan man siya sa Ginoo nga Juan, akong tinunan, ania imong inahan. Iya mang gipaila ni Juan nga ang iyang inahan pud niya. Oh. Sa laing pagkaistorya, sama ra nga niingon ang Ginoo ba nga, Juan, akong tinunan, Ilha, ang akong inahan, nga imo usab nga inahan. Kung klaro kayo na, basahan ko ninyo na sa San Juan 19. Kung basin nalimot ko sa bersikulo, basta katong nagbitay si Kristo sa krus. Giingnan niya si Juan, ania ang imong inahan. Unya, ang inahan pod, iyang giingnan, babae, ania ang imong anak. Iyang gipasabot si Juan. Di ba? Dili na yung kaugalingon yung ipasabot ato kay klaro naman. Anak gyud siya. Ang duha man gud ang iyang gipunting dito, una si Juan yang giingnan aniya ang imong inahan, then ang inahan pod yang giingnan aniya ang imong anak. Nga but pasabot nga ilhon ni Juan si Mama Mary nga inahan pod niya. Dayon si Mama Mary pod muila pod ni Juan nga iyang anak. Ayaw haragon ninyo nagbasa ng Biblia. Kana nga bahin sa Biblia ang gibasihan sa Katoliko ngano nga motawag umuilata ni Mama Mary og nanay. Kay ni anang bahina sa kasulatan, klaro kaayo nga gipaila ni Kristo diha. Ang gihimo niyang instrumento, gihimo niyang kanang nagrepresent natong tanan nga mga tinun-an. Di ba kita mga Kristiyanos, mga tinun-an man sa tanan? Kay kadtong instruction sa Ginoo God sa mga apostoles, panglakaw kamo og pagwali sa maayong balita og pamunyag. Kung mahimo, himua nga tinun-an ang tibuo kalibutan. So kabigon sa pagkatinun-an sa Ginoo ang tanang mga tao. Unya diha sa maong bahin sa kasulatan giingnan si Juan nga tinun-an sa Ginoo nga Ilha, Juan ang akong inahan nga imong inahan. Di klaro man na, di ba? Unya ang inahan pod giingnan niya nga aniya ang imong anak. Ut pasabot Ilha si Juan nga akong tinun-an nga imong anak. Bisan dili gud niya anak sa unod. Matud pa sa mga Katoliko nga exegetes moingon nga klaro kuno kaayo na nga gipaila ni Kristo ang iyang inahan nga mahimong inahan sa iyang tanang mga tinun-an. Lamang ni anang bersikuluha nga atong mabasa si Juan ra iyang giingnan. Pero kung atong sabton ang mensahe sa Christianity, dili man kay si Juan ra tinun-an. Di ba? Kita mang tanang mga Kristiyanos, mga tinun-an ta sa Ginoo, mut pasabot atong awaton si Juan. Kung sugod ni atong higayuna sa dihang giingnan siya sa Ginoo nga Ilha nga imong inahan, akong inahan, kung sugod atong adlaw, giila na gyud ni Juan si Santa Maria nga giila man gyud to kay di ba dito man gyud to. Okay, asa man di paingon to si Mama Mary. Di ba? Oo. Nga si Kristo namatay din, nabana mo ito ni balik. Niyanto na yun sa asa siya gikan. So dito siya. Kuyog-kuyog na sila.
bali gihimo niyang nanay, no? Ang nanay sa atong Ginoo. Oh. Unya nahinumdum ko ni Pablo diya sa 1 Corinto 11:1 nga niingon siya nga himua po ko nga inyong panig-ingnan maingon nga akong gihimong panig-ingnan ng atong Ginoo. Nganong ato man nang gikutlo. No, ato nang gikutlo tungod kay example man ang mga tinun-an. No, samas gilitok ni Pablo nga himuon ko nato siya og example. No, ingon nga iyang gihimong example ang atong Ginoong Hesukristo. No, so kay example man ang mga tinun-an, ang mga apostol, so atong awaton sila. Kung si Juan sugod niya atong higayon na iyan ang giilang nanay, ang inahan sa atong Ginoo, kita po tanan kung muangkon ta nga mga tinun-an pod kita tanan mga Kristiyanos inanglan muawat ta ni Juan nga ilhon atong nanay ang nanay sa atong Ginoo. Dili nato mabasa litra po litra nga nagtawag-tawag silag Mama Mary. Pero naamantay ka ng gitawag og development sa mga practices. Development, no? Di man daotan kay si Kristo gani wa man siya magsupak anang pagdevelop. Now, katupong sa una god mo pagoy pagpadayag sa Ginoo, di ba? Niyo daghan pa king wa kahibalo ato kay bisan katong nakakita ato pila ra to ka lugas niya. Gali wa siguro pa sila kasabot pa kaayo. Okay, bag-o pa na gisultis Ginoo. Di ba? Oh. So natural na lang siguro nga wa pa ma-practice sa una ang pagtawag og nanay-nanay Mary tungod kay wa pa po sila kapamalandong og ayo ana nga mao day naibuot sa Ginoo nga mahitabo nga ilhon natong inahan yang inahan. Nya lahi naman gud atong sitwasyon karon kay sige naman tagbasag Biblia, sige naman tagbasag Biblia sa to pa mabright na tagsabot anang Biblia kay dugay naman kay ito. Di ba? Nya kay atong mga teologo, atong mga obispo, sus klaro man gyud kuno kayo na nga oy ni ining bahinas kasulatan gusto sa Ginoo nga ilhon natong inahan ang yang inahan. Mao na nga nauso na gina karon sa atong panahon, mga Katoliko ra po'y gahimo ana, ang pagtawag og Mama Mary. No, bisag litra por litra di nato na mabasa. No? No? Kay unsaon pod pagtawag og Mama Mary nila sa una nga opos la kahibalo pa kayo ana. No? Kay ang kahibalugod maglambo man. Og si Kristo dili man supak anang paglambo sa pagsabot. Paglambo sa bisan sa teknolohiya gani kay sa tagna sa Daniel 12 tama Daniel 12:4. Wabot ko ang panahon nga muuswag ang kahibalo. So to pa na pag-uswag. Unya si Kristo pod katong nag-ingon siya sa Juan 14:12 nga kinsa tong buot musunod kanako mubuhat sa akong gibuhat og magbuhat siya labaw pa niini. Basahan ninyo Juan 14:12 kana nga bersikulo nga nadiskubre nako pag-ayo nga si Kristo dili supak og mga kalambuan sa atong pagtuo. Kailangan mo giuban nga Katoliko lahi na kayo, lambo na kayo, di na pareha sa sinugdanan, natural kay galambo man. Pero as good na nang magtukod kag balay diha pagsugod wa pay pintal ana kulang pa kay mga decoration ana then pag daghan na kag kwarta ana daghan na kang na gasto ana antud nahimo nang gwapo na kayo ana. Dili po ka moingon nga dili na imong balay kay lahi man to kay sa pagsugod. No, imo ra nang balay naglambo lang. Ingon na ang simbahan pod ayaw huna-hunaa nga og unsa toy gi-practice sa una mao ra pod karon. No, dili kay galambo naman. Nabisan ang mga dili mga Katoliko gani mo man na naglambo mapod. Bisan tanawa kana bang simbahan nga butangag description, butangag karatula unsay ngalan sa pundok. Wa man na panahon sa mga apostoles para sa nang Iglesia ni Cristo. Butangan jug sipra diya sa nang atubangan simbahan. Dili man ingunahan sa una. Gani ang unang mga Kristiyanos, no? Panahon sa atong Ginoo, panahon sa mga apostoles, wa pa sila kaugalingong simbahan. Ano man, wa pa sila kahimo. Ang katong templo sa una nga ilang sudlan, ang Jewish temple pa to. Dili pa to Christian temple. Di ba? So, adunay paglambo. So, wa naman tayo igong panahon, no? Okay. Siguro, ato ning dugangan pa, no? O unya na lang po og maghisgot tagbalik ani, no?
Nga kanang parte sa Biblia diin gipailan ni Kristo ang yang inahan, nga ilhon ni Juan nga inahan, then si Juan yang giingnan nga ilhon yang nanay o mama ang yang inahan, kana ligon kayong ebidensya sa Katoliko nga ni anang bahinas kasulatan gipailan ni Kristo nga mahimong inahan sa tanan niya mga tinunan ang iyang inahan. Mo na nga ang mga Katoliko nga mo mampuy tinuod nga simbahan, dili gyud mauaw magtawag-tawag og Mama Mary. Di ba? Oh. So, happy Mother's Day hangtod sa sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Isip mangingisda na napalawod na ko para sa akong pamilya. Dapat aptik yun mga nabuhi. O ngang akong tambal kanang aptik makayo. Rexidol Forte. Aptik banat sa bugat. Dapat sa ulo, mamaon o hilanat. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor.